patayon sa tao igsoon kayang milagruhon sa Ginoo naman gamhanan ang atong Dios. Unya katong dato nga na impierno igsoon tungod kay siya naghari ang sala siyang kinabuhi, kanang usahay mga igsoon kining gituyo ni gisuwat sa Bible para ang tao ma-aware nga pag magbuhat og sala, pag maghari ang sala sa tong kinabuhi ug wala tay relasyon sa Ginoo, may pag-antos sa klayos impierno. Mo nang gituyo sa Ginoo para mosalig ta sa Dios mga igsoon. Amen. Mo nga last verse mahuman ta ingon ang panultihon 3:5 hangtod sa city mo na last nga pagtambag ni Lord nining kagabion mahumanta. Ingon ang panultihon 3:5 hangtod sa 6 ang gasulat ni si Solomon ang pinaka-bright nga tao tong panahon na. Ingon siya, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam, hinumdumi siya sa tanan nimong buhaton og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Ingon siya nga musalig daw ta sa Ginoo sa bug-os natong kasing-kasing, dili half nga pagsalig kundili kining tibuok nga pagsalig sa Ginoo mga igsoon ang gusto ni Lord sa atong kinabuhi. Usahay mawad-an tag pagsalig sa Ginoo tungod sa atong kahadlok ug kabalaka, pero gipanunduman ta sa Ginoo normal ra na siya, pero dili gusto si Lord nga magpadayon ning kahadlok ug kabalaka sa atong kinabuhi. Naman si mga pangitabo sa kinabuhi nga nita kasabot nga nung hitabo na sa igsoon. Pero usa na kabutang nga akong ihatag sa inyo ang dili kita ang magbuot sa atong kinabuhi. Unsay pagbuot sa Ginoo, negatibo man na or positibo, musalig lang gihapon ta sa Ginoo ngano man. Siya may nakahibaw sa kaayuhan sa atong kinabuhi. May mga tamang god nga grabing paghilak moingon sila sa Ginoo nga Lord nganong gingani ko nimo, nganong nasunog amo nga balay. Siguro to mga tawo nga nasunugan og nabahaan makapangutana sa Lord kung tinuod kang nahigugman namo nganong nabahaan man mi, nganong nasunugan man mi. Pero atak kahibaw sa kining tinuod nga tubag sa Ginoo mga igsoon. Pero usa lang kang akong i-assured sa atoa nga bisag unsay nahitabo sa kinabuhi dapat ang musalig sa Ginoo nganuman siya may nakahibaw sa maayo o kanang siya may nakahibaw sa makaayo sa atong kinabuhi igsoon bisag daotan pa ni. Amen. Magampo ta atong giduko atong ulo yung mga mata. Ginong Dios nga labing gamahanan giamo kang gisimba Ginoo. Si Job Lord atong panahona bisag usa kahibaw nga ang yawa ay ang rason nga nahurot ang iyang anak ug ang iyang kabtangan Lord. Pero si Job Ginoo mingon siya sa imong mga pulong nga kining ang Dios naghatag, ikaw ang nagbawi, dalaygon gyapon ta Lord. Tagay mig grabing pagsalig Ginoo nga bisan sa mga maot nga mangitabo sa among kinabuhi. Hinaot Lord nga dili mawala ang among pagsalig diha nimo Lord. Tagay mi og pahinumdumi